Maayong buntag mga kapago. Unsay tingog sa pabo? Alak. Ani kita sa akong farm guys. So, ano kang tingog sa pabo man ang akong vlog karo ang akong vlog channel. It's because na-inspired ko kung unsa kalami. Bruh. Kung unsa kanindot ang pabo. Kung unsa kanindot ang ilang tingog. Like just like this. Alak. Ay, okay. A little bit trivia guys. So, ang pabo, usa siya ka, kumbaga dili siya common nga animals dili sa akong probinsya, right? Unya, according to Google guys, ang pabo guys nay timailhan kung unsay kalainan sa laki o sa babae. When we say laki guys, mutingog siya guys. Moingon siya og pero og babae guys, dili siya mutingog. So mao na ang according to Google among dili na guys pila ka kanang dictionary among kanang research aron makadata unsa ang pabo guys. Aside nga na guys, naapay kalainan sa baji ug laki. Ilhanan sa ilang mga tae guys, kung ay tang baji ug laki mga kapabo, ang baji di mailahan sa tae sa babae is kanang spherical siya. Pwede na! Or spiral. While ang sa laki guys, kanang kuan, kanang letrang J kuno, which means guwapa or guson. Ang mag-change ko di ay of color. Ang sa kapabo into red, blue, into white. So mo na ang kanang changes of color sa usa ka pabo guys. Kumbaga a mood of expression tungkol na sa ilang kanang changes mood sa mood sa usa ka pabo. La pareha na akong mga tao di ba nga mag-change ang atong mga skin color. Wala ara ka itumpa, ara kang gilatag lang para nimo. Sama nimo, sama ninyo diha. Unya, inikad ako mugwapa na sama na. Okay guys, mao na ni siya ang more inspired kanong tingog sa pabo vlog ang akong channel is because of this among sa ito na among Stop it. Get some help. Nga mga pabo. Kumbaga na-inspired ko nga nindot man ay ang mag-alaga og pabo at the same time murag mo siya alarm clock na dili sa bay kay duol ra ang pabo sa bay. May kabuntag murag makaingon ka oh my god it's a great morning. Tingog sa pabo. Nga na siya guys, kung feeling ba nga maka-inspired or nga na siya guys, makahatag siya og kanang duga nga kanang kaanindot sa palibot. Nga na siya guys, isa pa, dako ko pasalamat guys kay ug mi sudan guys, ihawon og pabo guys. Nga na siya guys. Muna maghatag lang og kanang ugway sudan, kuan jud pod, maka tabang-tabang jud pod ga mga kapabo. Nga na siya guys.